Admitido si Police Lieutenant General Archie Francisco Gamboa, ang officer in charge sa Philippine National Police, PNP, nga masulbad o musubo ang kapulisan sa kontrobersiya nga naghamo karon silang organization, labi na ang mga pamunuan dito sa pag-resign ni PNP Chief Director General Oscar Albayade. Apan gidasig niya ang mga pulis nga dili magpada sa emosyon kay inay ihatag nini nga gihuptan nga serbisyo ngadto sa katawhan. Pagimugatan usab ni Gamboa ang kaminungdanon sa ingon man matinud-anon nga matag sakop sa chain of command. Samtang giparehag ni Gamboa nga andam og tagana siya kung ugaling siya gyud ang itudlo isip permanente og regular na nga hipi sa kapulisan. We need to be armored by integrity in order for us to implement strictly the law as we play vital role in maintaining peace and order.